Eh, Kala, di ka bangin nga linya ah. duwa na to nasa gisata. Hindi na makakita mo sa tinalaan mo. Wari bangkeng. Oo, basta masulog, basta kumapal. Nada ka na Tignan sabong mo. kang alaumon. Pagda sabong. Yan. Tapos pag stop mo, pindutin mo ka dyan. Tapos pag tutuloy mo, pindutin mo. Stop mo. Ay, nagadog ka tayab. Shoo! Para warak pa ino ka dyan tumay tayab? Para warak pa ino ka? Napamudyo na gan. Shoo! Maturog ka pa ilangan dawan. Shoo! Madi makatayab, masikog. Gusto ba mo? Ito to ko Pindot Ato i-shoot tayo ito. Itanong mo biyag jay bunga na. Ato jay bunga na ni tanong mo biyag. Okay? Hindi mo. Yan. David joke. Oh. Okay, pasigad tayo tanong mala na.